kasih. Kau dulu ya. Lihat boleh. Sound check sound. Tadi saya ini jasa live. Jadi apa orang live ya? Ada orang live.
Hindi na speaker. Shout out for joy to the Lord, all the earth, worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Atong abito ng himno sa pagdaig, worship the King. Worship the King, all glorious above. Oh, Gratefully sing his power and his love. Our shield and defender, the ancient of days. Pavilion in splendor and girded with praise. Your bountiful grace, what a glorious sight. It breaks in the air, it shines in the light. It streams from the hills, it descends to the plain, and sweetly distills in the dew and the rain. Oh, mercy spine, unchangeable love, from angels delight to worship above. Your ransom creation with glory ablaze, in true adoration shall sing to the praise. Mag-ampo ta. Dalaygon o may gugmao na mo nga Diyos, nining matahom nga kabuntagon Ginoo, dako ang among pagpasalamat kanimo, nga gihatagan mo kami ug kay gayunan nga makasimba kanimo, Diyos. Salamat sa mga maayong panglawas ug kusog nga imong gihatag katag sa among kinabuhi. Sa magasimba kami kanimo karon,
among gipangayo ang imong balaan nga espiritu nga mo'y mo pataliwala karon kanamo ug ablihan ang among mga kasing-kasing ug hunahuna aron ang mga pulong nga among madunggan karon may among magamit ug may among giya sa among pagkinabuhi. Kini tanan among gipangayo tungod lamang sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Children of the living God, as we gather in the light of Christ's resurrection, we are reminded of the boundless grace and mercy that God offers to each of us. We recognize our call to love and respect all people as God and does yet. We know that we have often fallen short in our thoughts, words, and actions. Let us come before God with humble hearts, seeking for forgiveness and renewal. Together, let us confess our sins and shortcomings, trusting in God's unwavering love and grace. It is written in the scriptures that Christ suffered for sins once and for all, the righteous for the unrighteous, in order to bring us to God. Brothers and sisters, I tell you in the name of Jesus Christ that our sins are forgiven by God. This is God's gift to you through faith in Jesus Christ our Lord, a gift and not of works, lest anyone should boast. Praise be to God. Amen. Manindog ta alang sa paghimamatay atong pabuton ang atong awiton ang here we are sa atong paghimamatay sa matag usa. Here we are, all together as we sing our song, joyfully. Here we are, all together as we pray, we always be. Join with our friends and celebrate the brotherhood we share. All
Madyong hinaat ka nato tanan. Good morning, magandang umaga. Atong gi-welcome ang matag usa ka nato nining matahom nga adlaw sa Domingo aron atong himayaon ang atong buhi nga Dios. Ang atong pastor si Reverend Noel Villalba dunay gipamati siyang panglawas o ang iya pong equipment medyo iyang ipa-repair. Kinahanglan niya kay para sa iyang mga lecture pohon na amagod siya magsalig sa tablet kay mapadako man ang font. So dili nato siya ikauban ning atong pagsimba pero ang iyang balang ang iyang espiritu nagauban kanato. O atong gi welcome usab ang atong mga igsoon nga nagasunod kanato pinaagi sa live streaming, duyog sila sa atong pagsimba. Ang atong pianista o ang atong Facebook operator lahi, no? Ang atong pianista si Edison na kay ang atong in charge niya ni si Carl Brando dunay ilang activity sa ilang buhatan. Tuwa sila sa Taganahan, Surigao del Norte o ang iyang asawa bago po nakasulod sa MTCC branch to, kuyog po sila dito. So mao ni ang atong hanay karon, tingali nagsunod po sila sa atong pagsimba niini nga kabuntagon. Ang atong mga gimbuhaton ania sa atong bulletin o hinaot ang matag usa ka nato nagakupot niini. Dili na nako basahon sa entero atong gipasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nagsupport sa atong matag Domingo nga meal fellowship after sa atong pagsimba. Si Mrs. Susan Satintes Claro nagsulat diha sa atong Facebook o nadawat kini sa atong lay administrator. Nagpasalamat siya sa atong gihatag nga hinabang pagkasakit ni Bishop Constante Claro ug mauni ang iyang gisulat. Our heartfelt appreciation and gratitude for your love and support in prayers and material blessings. O gikan ni kang Mrs. Susan Satintes Claro. Ato po di pahinumduman ato mga kaigsuonan nga kung doon natay mga activities nga mosulod sa hanay sa atong pagsimba, atong ipalihog nga atong i-advance og pahibalo mga 1 week aron ma-preparar sa atong worship committee, mapasulod nato sa talamdan o ma-arrange po nato ang atong pagsimba. Sa miaging first council meeting atong gikasabutan nga atong i-resume ang atong midweek service o kagahapon gi-affirm sa atong mga kaigsuonan mga UCM o CWA sa pag Bible study kagahapon nga karong Martes first week naman atong makita dinhi sa atong announcement kanunay man nato gi-announce pod nga magsugod ta og midweek. Ang tinuod lang ang kusog sa inyong magwawali, ang kusog sa inyong mga pastor o ang kusog sa entero sa simbahan nagadepende kana unsa pod ka kusog ang atong mga pag-ampo o kining midweek prayer atong himuon kini nga hiniusa nga pag-ampo alang sa atong buluhaton sa iglesia. So, magkita-kita ta karong Martes 5:30 ta mag-start aron ang mga nag-opisina makaapas. Nalipay ko sa commitment sa atong mga UCM o CWA nga kung unsa sila kadaghan sa pag-Bible study, ila pagitong pakapinan ang ilang kadaghanon mo support sila sa prayer. Hopefully ang ania po dinhi karon nakabati sa atong pag-anunsyo ning kabuntagon ato pong tambungan o mangimbitar ta sa atong kapamilya bisan sa atong mga hinigugma.
atong gipahibalo nga nianing miaging semana nagubay-ubay ang atong mga Bible study. Nag-Bible study ta sa Barangay Hall sa Obrero. Nag-Bible study ta dito sa balay ni Mr. and Mrs. Joel Fernandez. Nag-Bible study punta sa atong church staff o kining atong sinabado nga Bible study dito sa panimalay ni Mr. and Mrs. Ludilito Langis. Ang tinuod, ang birthday ni Ludilito Langis, Bernice, June 28, pero iyang gitunong nga iyang sa ulogon kagahapon. O nangadto ang UCM o CWA uban sa lahi nga kasinatian kay ang binyo dito mangyod sa ilang farmhouse ato pong nasinati ang katahom sa kabuhatan o sa atong pagsuroy sa matahom nga dapit sa Habunga. Nakapaantaw ramiglan tanaw sa reservoir katong hydroelectric nga tuburan sa kuryente kay dili man pud mi paduolon didto kay bawal ang picture. So dito lang mi nitanaw sa lake ug amo nakita nga ang lake medyo ubos ang tubig pero matahong gyapon na ay ilang gipreparar nga mga building kung dunay mo overnight dito gamiton to maka-access ta dito nga naanoy bayad barato o doon natay discount. Kami gipag-ingnan mi nga nami discount di gyud mabaka kay na magi-discount ang mga senior citizen. Mga senior man mi nangadto. Unya nay matahom nga building nga dunay swimming pool sa ibabaw. Usa to sa ilang attraction, mag-opening sila next month, ugma na, no? Next month. O murag akong nabati nga ang Almond maoy mo operate ni adto. Wapo na kayo dito sa Habunga. Usa lang ni kapag hatag ka na to og report sa kalihukan sa UCM o CWA. Kagahapon usab dito pod mi sa panimalay sa atong igsoon Kuya Roy o Ma'am Hilda kay ilang gi-host ang Bible study o ilan na pong gi-celebrate ang ilang 61 katuig nga kasumaran sa ilang komunidad. Ato silang palakpakan, no? Sila tingali nakagunit ana nga record nga 61 na both nagsaulog nga buhi pa, no? Na may uban nga nagsaulog og 50, isa na lay nabilin, pero kaluoy sa Ginoo tungod sa iyang grasya ato gihapon silang gikauban o nakigduyog sa mga buluhaton sa Ginoo pinaagi sa pag-host og Bible study. So way nabutang dinhi nga mga birthday ato na lang kuanon kining akapila kay wa man ta tingali nabay gi andam nga background accompaniment sa birthday o wala. Ato lang kuanon iakapila ang pag-awit og happy birthday o sweeter as the years go by pag greet nato sa magtiayon Mr. and Mrs. Roy Sanchez. Manganta taog happy birthday. Sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Kining ako day po nalimtan pag pahibalo nga
usa sa gikabisihan sa atong pastor kay nagpreparar siya sa iyang lecture sa umaabot nga forum pagpangandam sa verdict nga mahitabo sa gipile sa pundok nila ni Bobby Alguso, Reverend Noel Kapulong, Reverend Dr. Everett Mendoza ngadto sa mga national leaders o mga obispo, no, apil pod si Reverend Attorney Fortaleza. Pero ang kaso dili na ila kay nailibit naman sa korte People of the Philippines versus sa national leaders o sa mga obispo sa kaso nga perjury. Kung wala mag-request o postponement, June 10 unya June 20 unya nabalhin na pod sa August 10, doon na nauntay verdict karong July 10. So hopefully with our dreams and prayers nga mapakanaog na ang verdict. So ato ng pangandaman kay matud pa ni Reverend Noel, pagkatapos sa verdict nagkinahanglan ta nga mo assembly magpili ta og mga bag-ong leaders tungod sa ilang nahimo nga krimen. No, dili man punta 100% kay kining isgutan pa man na sa korte. Mao nan maingon lang ta whatever is the verdict magpurom gyud ta, no. So mao ni ang kabisihan sa atong pastor kay usaman siya sa mga sa poll of speakers puhon sa himuon nga forum o panagtigom. Ato usab nga gipasalamatan ang atong mga kaigsuonan sa ilang matinud-anon nga pagsupport sa gibuhaton sa Ginoo pinaagi sa paghalad sa alang sa misyon. Og ang atong simbahan nakadugang og 62,702 og 25 centavos. Atong palakpakan. Okay, kastas ni kay sa kasarangan nato nga nadawat kada Sabado, Domingo. Atong andamon ang atong kasing-kasing og hunahuna alang sa atong katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. O balaan o gamhanan nga Dios, kulang ang among mga pulong sa paglarawan. Unsa kami kapinangga nimo ug unsa kami ka mga pinalanginan nga among gitagamtam karong adlaw. Ania kami nagahiusa aron sa pagsimba ug among gilantaw ang among mga kaigsuonan, kababayen-an ug kalalakin-an, mga katawhan nga nagapaambit sa pagtuo, nagapaambit sa ilang kalipay ug bisan pa sa ilang mga suliran kabug-aton. O among Dios, tabangi kami nga amo usab ma-identify ang mga gasa nga imong gipiyal kanamo. Nagakinahanglan kami Ginoo nga magapul sa among mga resources, lakip na ang mga gasa, talento nga among ipadangat aron sa buluhaton sa pag-ibanghilyo nining dapit diin kami nimo ipahimutang mahimo nga kini mapasayon. Ikaw nagahatag kanamo Ginoo diha sa kalipay ug kadasig nga magtinabangay ingon igsuon, kalalakin-an ug mga kababayen-an aron sa paghatag ug kahayag sa kalibutan. Lakip sa among mga pagpasalamat Ginoo ang mga nagsaulog sa mga birthday nga wala namo
tagik kung kinsa sila, o ang mga nagsaulog sa mga wedding anniversary, bisan pa man sa panimalay ni Mr. and Mrs. Roy Sanchez nga ilang gisaulog ang kalipay sa kaminyoon sa 61 na katuig ang kasumaran. Nagapasalamat kami sa imong balaang espiritu nga nagahikap kanamo ug nagatugot nga among ipaambit ngadto sa uban ang among mga pangandoy sa pagampo alang sa kaayuhan. Si Steve Parunda, Urbano Lagrama, Reverend Noel Villalba, Elena Ribiro, Lucita Cansancio, Rachel Jen Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio Leoniro, Clarita Leoniro, bisan pa man Ginoo among igsuon Manolito Saldivar, ug tingali aduna pay uban namo nga mga igsuon nga wa malitok, apan nasayod kami nga ikaw nagalantaw ug nagatiman kanila. Padayon ang among pagampo Ginoo nga ang among mga kaigsuonan diha sa mga pagpaningkamot nga mapadayag ang imong ibanghilyo, ang maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa among Ginoong Jesucristo. Mahimo gayod kini Ginoo nga moturok sa ilang mga kasing-kasing didto sa Barangay Obrero, ug dako nga among pagpasalamat sa Barangay Chairperson Dundi Ribiro sa pagtugot nini uban sa iyang mga kagawad o barangay staff, ug bisan pa sa mga panimalay nga madinawaton ug ang mga kabatan-unan nga padayon usab sa ilang pag-Bible study. Dalaygon ikaw o among Dios nga muhikap ug mupatubo sa mga binhi sa pagtuo ngadto kanila. Padayon ang among mga pagampo o among Dios alang sa gimbuhaton sa iglesia. Ang mga outreaches nga gidumala sa imong mga anak nga gipang dihugan nimo ni adtong miaging second Sunday ni ini nga bulan. Din nalipay sila nga ilan na gayod pamatud-an nga ang balaang espiritu nagalihok diha kanila pinaagi sa matinud-ano nila nga pagpangalagad, dili lamang sa iglesia kundi ngadto sa mga umaabot pa nga mga outreaches, kay nagasugod naman sila og lain-lain nga mga house worship. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagapadayon sa pagtabang kanamo diha sa among mapag-ampo alang sa mga OFW, mga hinigugma namo, mga anak, mga parinti o mga isigka Pilipino nga nahimo nga nasudnong bayani tungod kay sila maan ang nagatabang aron ang among ekonomiya magauswag. Og bisan pa o among Dios magahatag ikaw kanilag proteksyon, kalipay ug ang imong pulong kanunay usab nila nga sa ulugon pinaagi sa ilang panaghisgot-hisgot ug panagtigom nga dili gayod unta nila kawangon gahinan nila Ginoo. Inig adunay ilang rest day sa pagpaminaw sa imong pulong. Padayon ang among mapag-ampo ni adtong imong mga magbubuhat nga padayon nagalihok sa imong parasan. Bisan ang uban kanila gipang expel, apan padayon gihapon sa pagministeryo, paghatag o paglaom, paghatag sa pagpalamdag sa
panghuna-huna ni adtong mga nangitngitan ug pagtabang sa pagpasiga sa kahayag ug asin sa ilang kinabuhi. Ikaw Ginoo magadumala kanila aron ang local autonomy ug ang heritage of faith among mapasiguli sa among minahal nga iglesia, ang UCCP. Padayon kami Ginoo magasalig nga bisan pa man kanang tensyon sa West Philippine Sea, dili kana makapatandog sa among pagtuo diha kanimo. Magmasaligon kami o among Dios nga kini mapahupay ug ang among kagamhanan uban sa executive, legislative ug judiciary magalihok alang sa check and balance aron ang among nasod magpabilin nga gawasnon, magpabilin usab nga sangyaw sa mayong balita ang imong katawhan pagpaambit sa among mga pagtuo. Kini ug uban pa namo nga mga pag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. God answers prayer in the morning. God answers prayer at noon. God answers prayer in the evening. He hears in time we pray. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dad-on ngadto sa libro sa Henesis kapitulo 28 bersikulo 10 ngadto sa bersikulo 19. Og si Jacob mipahawa sa Beersheba og miadto padulong sa Haran. Og mipahulay siya sa usa ka dapit og mipabilin didto sa tibuok nga gabii. Kay misalop na ang adlaw og mikuha siya og usa ka bato niadtong dapita nga iyang giunlan og mihigda siya sa pagkatulog niadtong dapita. Og nagdamgo siya og ania karon may usa ka hagdan nga nagatindog sa yuta ug ang iyang tumoy miabot sa langit ug ania karon ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka og nagakanaog niini. Og aniya karon si Hiyuba nagatindog sa ibabaw niini og miingon siya, ako mao sa Hiyuba ang Dios ni Abraham nga imong amahan ug ang Dios ni Isaac, ang yuta nga imong gihigdaan igahatag ko kanimo og sa imong kaliwatan. Ug ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta ug mukaylap ka sa kasadpan ug sa silangan ug sa amihanan ug sa habagatan, ug diha kanimo ug sa imong kaliwat pagapanalanginan ang tanan nga mga kabanayan sa yuta. Ug aniya karon ako magauban kanimo ug ikaw pagabantayan ko sa bisan asa nga imong pagadtuan, ug ikaw pagapabalikon ko niining yutaa, kay ako dili mobiya kanimo hangtod nga matuman ko ang akong gisulti kanimo. Og nahigmata si Jacob gikan sa iyang paghikatulog og miingon, sapagkat tinuod si Hiyuba ania niining dapita ug ako wala mahibalo, og nahadlok siya og miingon, pagka makalilisang niining dapita kini dili lain kundili ang balay sa Dios og kini mao gayod ang ganghaan sa langit. Og si Jacob mibangon sayo sa pagkabuntag ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug kini gipatindog niya ingon sa usa ka haligi nga handumanan
ug iyang gibubuan og lana ang ibabaw niini, ug niadtong dapita ginganlan niya og Betel, apan sa sinugdan ang ngalan ni adtong lungsura Luz. Ang ikaduha nga pagbasa makita nato sa Mateo 13 versikulo 24, 30 ngadto sa 43. Og sa iya ang giasuyan sila sa lain pang sambingay nga nag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi diha sa iyang uma. Apan samtang nagkatulog ang mga tao ug ang iyang kaaway, miadto og ang mga trigo gisabura niya mga liso sa bunglayon ug unya mipahawa siya. Busa sa nanubo na ang mga trigo ug nanguhay, nakita usab ang mga bunglayon. Ug ang mga ulipon sa pangulo sa panimalay miduol ug miingon kaniya, Senyor, dili ba maayo man kadtong binhi nga gipugas mo sa imong uma? Naunsa bang anaa may mga bunglayon? Siya mitubag kanila, buhat kana sa kaaway, ug ang mga ulipon miingon kaniya, nan gusto ka bang amo kadtong adtuon og pangibton? Apan siya miingon kanila, ayaw lang kay tingali unya hinuon nga sa inyong pagpangibot sa mga bunglayon, mahilakip pagkaibot ang mga trigo. Pasagdi sila nga managkaipon karon sa pagtubo hangtod sa ting-ani, ug sa pagpangani na unya ingnon ko ang mga mag-aani. Pangibtao na ninyo ang mga bunglayon ug bangana aron sunugon, apan ang mga trigo hakota ninyo. Unya mipahawa siya sa mga panon sa katawhan ug misaka sa balay ug miduol kaniya ang iya mga tinun-an nga nanag-ingon, Saysayi kami sa sambingay mahitungod sa mga bunglayon diha sa uma. Ug kanila mitubag siya nga nag-ingon, ang magpupugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao, ug ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan. Ug ang kaaway nga nagsabod kanila mao ang yawa, ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan, ug ang mangangani mao ang mga manulunda. Busa maingon nga ang mga bunglayon pagaibton ug pagasunugon sa kalayo. Mao man usab kana ang mahitabuon niya inikatapos na sa kapanahunan. Ang anak sa tao magapadalaon niya sa iyang mga manulunda ug ilang tapukon ug hakoton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanan mga magbubuhat ug kadautan. Ug ilang igasalibay kini ngadto sa hudno nga magadilaab. Didto ang mga tao managhilak o managkagot sa ilang mga ngipon. Unya ingon sa adlaw musidlak ang mga matarong dito sa gingharian sa ilang amahan, ug may mga dalunggan nga nakadungog kinahanglan magpatalinghog. Dalaygon ang Dios pagkabasa sa balang pulong. Amen. Living for Jesus, a life that is true, striving to please Him in all that I do, yielding allegiance, glad-hearted and free. This is the pathway of blessing for me. Oh, Jesus, Lord and Savior, I give myself to Thee. For Thou in Thine atonement
didst give thyself for me. I owe no other master. My heart shall be thy throne. My life I give henceforth to live. O Christ, for thee alone. Living for Jesus, who died in my place, bearing on Calvary my sin and disgrace. Such love constrains me to answer his call, follow his leading, and give him my all. Oh Jesus, Lord and Savior, I give myself to thee, for thou in thine atonement didst give thyself for me. I owe no other master. My heart shall be thy throne. My life I give henceforth to thee. O Christ, for thee alone. Living for Jesus wherever I am, doing its duty in his holy name, willing to suffer affliction and loss, deeming its trial a part of my cross. Oh Jesus, Lord and Savior, I give myself to thee, for thou in thine atonement didst give thyself for me. I owe no other master. My heart shall be thy throne. My life I give henceforth to live. O Christ, for thee alone. Living for Jesus through earth's little while, my dearest treasure, the light of his smile. Seeking the lost ones, he died to redeem, bringing the weary to find rest in him. O Jesus, Lord and Savior, I give myself to thee, for thou in thine atonement didst give thyself for me. I owe no other master. My heart shall be thy throne. My life I give henceforth to live. O Christ, for thee alone. Salamat Elder Boy og Nili. Dili gyud kawad-an ang Ginoo o magsasangyaw og si Boy og si Nili nagsangyaw pinaagi sa awit. Ang uluhan sa mensahe ni kabuntagon ang paglahutay sa walay duha-duha, no? Related pod sa living for Jesus. Murag nagsabot mi ni Boy og Nili, pero leading to sa Holy Spirit. Suma sa atong na bati nga pagbasa sa
libro sa Henesis atong nakita o nadunggan si Jacob nga natulog siya dito sa Beersheba o Bethel. Diin sa pagkatulog niya, nagunlan siya bato o niya iyang nakita hanggang haang tulay murag hagdanan padung sa langit niya ang mga anghel na naog og saka kung nakita niya ang panagway sa Dios og mingon siya kining dapita usa gayud ka balaan nga dapit ug atong subayon ang ilang kasaysayan niadtong dapita kanang Bethel mura na siya og description sa balay sa Dios himuan nila og templo sa umaabot na nga mga kaliwat ni Jacob. So mingon sa Henesis 28:15 kay ako dili mobiya kanimo hangtod nga matuman ko ang akong gisulti kanimo. O ang si Jacob gisaaran siya nga makapanunod siya o mga anak o mga kabtangan. O si Jacob usab misaad nga kay katong bato nga iyang giunlanan murag maiyang gihimo nga simbolo butangan niya glana nga muhatag siya ikanapulo sa dining iyang abot. Unsa iyang abot muhatag siya tithe o 10%. Nya tingala mo hala unsa man ning gisulti karon ni pastor nga murag 10% man murag stewardship nga sa November man na. Ang tinuod na challenge ko sa gisulti kagahapon dito sa kining Bible study sa panimalay ni Mr. and Mrs. Ludelito Langgis pinaagi kang Brad Raul ningon si Brad Raul kining atong gimbuhaton sa simbahan dili ni matapos diha magpadayon kini o gikinahanglan nato ang financing siya di ta magpataka og gasto ato yung paigoon nga mulahotay ta niini nga gimbuhaton og akong napamalandungan nga mao kini ang dad-o nako nga mensahe niining atong katilingban karon. Diha sa atong mapadayonon nga pagkinabuhi niining katilingban diin kita gipahiluna sa Dios usahay makapangutana kita ngano man nga dunay mga tao nga walay ko kahadlok sa pagbuhat og dili maayo og nagkinabuhi nga sa lawayon diha sa katilingban. Sa among panahon wala pa kayo telebisyon, wala pa ning mga gadget computer, maminaw rami og drama sa radyo. Ug usa ni adtong nay drama gabi na commander. Unya si Commander Cobra, usa siya ka vigilante mupatay sa mga dautan nga iyang gitawag nga sagbot sa katilingban. Nakadumdum ko nga doon natay igsuon, retired colonel sa army. Unya UCCP po siya dito sa Davao. Usa sa iyang istorya-storya sa iyang igsuon pod niingon siya nga kanang mga samukan ning atong simbahan maayo man na sila pang pamuuhon sama sa mga sagbot. Ikaw po ang usan hato kay igsuon ayaw anak brod di na maayo. So adunay mga panahon nga usahay maputong ang atong mga panghunahuna ug mo kalit pagsantop ang atong mga panghunahuna sama sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang paghimo niya og sambingay mahitungod sa magpupugas nga diin sa pagtubo sa mga binhi niturok usab ang mga sagbot ug miingon ang mga tinun-an atong pangibton ang mga sagbot ug maingon ang Ginoo ayaw kay kung ibto nimo na maapil pag ibot ang atong mga tanom ang mga maayong binhi ug ipasabot sa atong Ginoo ang magsasabod sa maayong binhi
dili buot nga ibton ang mga sagbot kay unyag maapil o kaibot ang mga trigo. Dili buot sa anak sa tao nga maapil o kahanaw ang maayo nga mga tao. Diha sa padayon nga pagtubo. Kung ato usab nga lantawon ang kasinatian ni Nicodemo. Si Nicodemo usa sa Parisiyo, kung mayon tag Parisiyo magtotoo sa Judaism nga nakabig sa atong Ginoo. Sa Juan 7:51 nag-ingon, usa kanila nga mao si Nicodemo nga niadto miduaw gani kang Hesus, nangutana kanila, ang atong kasuguan mohukom ba diay kinig tao aron silutan sa walay pagpatalinghog kaniya og pagpakisayod unsa ang iyang nabuhat? O iyang gi-remind ang iyang mga kauban nga mga Parisiyo nga dumduma nga ang atong pamalaod nakabase sa ilang balaang kasulatan. Muhukom ba kini og tao nga dili siya paminawan o pagpakisayod unsa ang iyang nabuhat sa laktod, walay due process. Og maoy akong nabati sa sentimento ni Brad Lodi. Pastor, ako nawa sa simbahan, wa ko makatambong-tambong dili ingol kay na banhin ang akong pagtuo, kun dili gioperahan ang akong kasing-kasing. Adto gani ko sa Roma, dito na atlan dito nga dito ko gipatambalan ko pinaagi sa akong anak sa iyang koneksyon. Unya pagbalik nako dinhi, maoy misugat sa ako ang notice nga expelled nako si UCCP. Pwede ba daay ma-expelled ko, pastor, nga wa man ko mahiring unsa may nahimo na kung unsa man ang akong nabuhat nga ma-expelled man ko nga tinuod wa ko makatambong sa mga pagsimba. Mao to akong giingnan, wa man ka ma-expelled sa UCCP. Ang nag-expelled man nimo ang illegal council man nga gamay ra sila og makatako sila sa pagpadangat og expulsion sa usa ka aktibo og nga membro. Kay si Lodi Langis nahimo siyang presidente sa ADC, no, Intero Konferensya sa mga UCA. Mo nang nakurat siya nana ug daghan man pod sa atong mga kaigsuonan dinhi nga nakadawat og expulsion. Mao man pod ang nahitabo kanamo nga mga magbubuhat. Og sama sa gingon ni Nicodemo, pwede ba nga adunay pagasilutan, no? Nga walay pagpatalinghog kaniya o pagpakisayod unsa ang iyang nabuhat? Dili man gani ipaibot sa atong Ginoo ang mga sagbot nga midungan sa pagtubo diha sa katilingban. Ako kanunay ko maminaw og kining mga hisgot-hisgot. Miingon si President Ed Balaki sa Southern Christian College. Ningon siya nga maayo nga dunay panaghisgot nga demokratiko ang atong simbahan. Dili kay kung naay supak sa administrasyon, diretso siya pahawaon kay dili na maoy paagi sa demokrasya. Gani kung ako pang madumduman ang gisulti ni Engineer Edgardo Sanchez, Edgardo, mingon siya, di sa on office ko, yaon ba'y sige magasaway ka nako. Kada adlaw gid mulaw nga amo yan, amon ni ang madyaw nga hinangon hong city engineer. Yaon say mulaw nga putbula pa iyan engineer. Ngan ba'y pigasaligan niya? Mingon sab si Engineer Sanchez, di ko yan putbulon.
Kay mintras yaon pa yan siya, kanunay ako mag-andam nga ang panarbaho ko madyaw. Kay siya musaway gid kanako bisan madyaw na ang trabaho. Siya, he is a good mirror. So, diha sa katilingban sa pangagamhanan o sa mga pundok-pundok, aduna may pros and cons o pinaagi na anang proseso sa panaghisgot, pagsaway o paghatag o mga panghuna-huna, dili maayo nga imong putlon ang ulo ni adtong musulti bato kanimo. Kay ni amantas demokrasya. Ug di na hinuon ta demokrasya, ang atong pamaagi diktatorya na, pwede na ug mauna ka na ang nanghitabo sa atong simbahan. Ug akong ibalik ang ingon ni Nicodemo nga usa ka Parisiyo miduol kang Hesus ug milaban kang Hesus nga nagkanayon. Matod sa balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa siya mahusay ug masuta nga tinuod ang iyang nabuhat. Ug gani nakigbatok si Nicodemo ngadto sa mga kaubanan nga mga Parisiyo. Karon nga panahon, daghan usab ang mga nabalaka nga ang pagpadayag sa kamatuoran may hinungdan sa ilang pagkapriso o pagka-expelled. Niadtong panahon sa martial law, ako tigulang na daghay batan-on diri wa makasinati ni ana. Ang pipila sa atong mga pastor sama kang Reverend Nathaniel Boy Ortiza, si Bishop Elias Bingtan, si Pastor Tabada, ang atong pastor si Reverend Noel Villalba, o kining inyong alagad nakasinati og pagkapriso. Apan human sa maong kasanitian, wala man kami mo matod pa sa mga Butuanon, wala pa kami mo kudo, wala man kami mo kubol, kundili nagapadayon diha sa pagpangalagad. Si Ninoy Aquino, Nini Pimentel, Ita Rosales, Rini Sagisag o pila ka mga prominente nga mga figures panahon sa martial law na nga istakid usab sila ang mga asoy sa labihan nga pag-antos o mga pag-torture kanila. Apan sa dihang na lit up ang martial law, mibalik sa ilang na andang advokasya pagbantay sa atong demokrasya. Nangamatay naman ning akong gihisgutan. O bisan gani ang atong gihisgutan nga si Jacob, may desisyon usab nga mulahutay og mupadayon tungod kay misalig og mituo gayod siya sa saad og pasalig sa Dios, buhi gayod og dili mapakyas. Nagpakita ang Ginoo kang Jacob pinaagi sa usa ka damgo, diin si Jacob nagunlan og bato og nahikatulog siya. Og diha sa iyang damgo, mas misamot pa ang iyang kadasig sa paglahutay sa pagsalig sa Dios, tungod kay matinud-anon gayud ang Dios sa iyang saad nga ihatag kaniya ang yuta nga gisaad panalanginan niya. Si Jacob pinaagi sa pagpasanay sa iyang kaliwatan og ibabaw sa tanan. Ang Dios misaad nga dili siya mobiya kang Jacob hangtod sa pagtuman gayod sa maong mga saad. Og si Jacob naghimo usab og panaad ngadto sa Dios nga nag-ingon, kung ubanan mo ako og bantayan sa akong panaw, og hatagan mo ako bisti og pagkaon, og mahiuli ako sa balay nga walay kadaot nga mahitabo, ilhon ko ikaw nga akong Dios, og kining bato nga akong iugsok, himuon kong imong balay, og ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanan nga gihatag mo kanako. Mga igsoon kita, mga sumusunod ni Kristo, may sama usab unta kang Jacob og Nicodemo nga milahutay gayud sa ila nga pagtuo og maisugon nga misulti sa kamatuoran, bisan pa man ngadto sa mga tao nga wala motuo sa kamatuoran, mahitungod sa saad sa Dios.
bisan pa man o gilibutan kita sa mga sagbot o mga taong wala magkinabuhi, oyon sa kabubuton sa Dios, makahimo unta kita pagtubo ingon nga maayong binhi diha sa katilingban, ug makahimo sa pakigbatok sa mga pagtulunan nga dili tinuod. Ato untang dadon ang dautan pinaagi sa maayo, aron nga budanag ang atong pagkamaayong binhi ingon nga kahayag diha sa mangitngit nga katilingban nga puno sa pagsulay. Ang atong pamahayag sa pagtuo dili lamang kini dayan-dayan sa bongbong sa atong simbahan ug sa atong panimalay, kun dili kini atong ikinabuhi aron ang maayong balita sa kaluwasan sa atong Ginoo masangyaw sa atong maayong mga pinuhatan. Lakip na ang atong konstitusyon and bylaws. Ang atong konstitusyon and bylaws maayo nga pagkapanday kini kay ang Pangulo, ang Presidente sa paghimo og pag-usab sa atong konstitusyon, si the late Senator Jovito Salonga, ug maayo kini nga pagkapanday. Actually, wala pa kini mailisdi. Kadtong ingon nila nga pwede na magnegosyo ang UCCP, pwede na mo transact kay nausab na ang konstitusyon, wala pa. Ug busa gidawat sa Municipal Trial Court in Cities didto sa Mandaluyong, Branch 59, ang kaso sa perjury kay dunay probable cause nga nahimo ang krimen sa pagtumo-tumo nga nausab na o napirmahan na, aprobado na sa General Assembly ang atong konstitusyon nga nausab na. Karon ang dunay mandato nga konstitusyon nato kadto pang panahon nga gigama ang konstitusyon o gi-revise sa panahon nga ang presidente sa paggama niini pag-revise si former late Senator Jovito Salonga. So karang maingon sila, ngano man nga naglain na mo evangelical naman mo, kay mauman ang union, basis of union, nga ang local church pwede niya i-retain ang iyang faith heritage o kita evangelical man pagsugod dinhi sa Butuan City ang atong mga misyonaryo nga nagalihok pagpasabwag sa maayong balita. Busa ang mga hagit kanato karon, ipadayon nato pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa mga tao nga wala mo tuo kaniya, nga magahimo kita ning evangelical mission sa atong katilingban. Ang atong kining Butuan United Christian School Incorporated po siya, ug atong isubay ang ilang line of thinking basta ma-incorporated na di na UCCP gihapon na. Kay nagsugod ka na siya sa Butuan City Kindergarten. Ako ug ang ako mga igsuon, estudyante ni ana nga kindergarten, usa siya ka missionary nga gimbuhaton pagpatubo sa mga bata sa ilang kahibalo sa Dios. Mao pinaka-purpose niya na, og dili kana siya source of income sa simbahan. Apan gikan sa pagka-premier kindergarten sa ato niining katilingban, kay wa may lain naguna ang Butuan City Kindergarten pamagyod kay 1953 man siya nagsugod. Ang tanan mga kabataan sa mga prominente nga mga tao dinhi mo eskwela. Busa pag eskwela nako dinhi, kailan nako ang anak sa gobernador, kailan nako ang anak sa mayor, kay mga classmate man ako. Pag abot sa eskwelahan na introduce nako
sa formal education. Apan unsay nahitabo nato din hikaron. Gamay naman lang ang magpa-enroll. Nganong gamay naman lang magpa-enroll, tingali di sila mosalig sa nagatudlo sa ilang mga kabataan. O bisan hadlok sila na ng loud music. Pagsud sa bata, sa mga ginikanan magdag bata, uy kaban na dili, di ko dili. Mabungol ang akong anak, yung anhi dinhi. Mga igsoon, ang atong hagit, padayono nato ang atong misyon. Ato lang ipadayon kining atong kindergarten. Atong suportahan kini. Apan ngano man nga bisa ng anak sa pastor di man ipa-enroll dinhi. Ang mga anak sa elder, apo sa mga elder di man nila ipa-enroll. Unsa ang hinungdan? Tingali wala makabarog ang atong mga igsuon. Unsao nila pagpadangat ang maong misyon. Atong balikon kana kung mahiusa kita nining atong pagtuo. Laing hagit nga atong sulayan nga masinati ang saad sa Dios, dili gayud nga mapakyas nga siya kanato magauban kanunay. Og ang lain pa nga hagit, kung unsa ang atong gasa o impluwensya nga ania kanato, ato kanang gamiton aron sa padayon sa gibuhaton sa atong Ginoo nga maoy nagtawag kanato. Nahinumdum ko ni Bishop Constante Claros. Bishop Emeritus siya. Meaning to say, obispo siya pero wala na siya sa kining active. Apan gihimo niyang aktibo ang iyang kaugalingon pagdipinsa sa atong heritage of faith. Ug busa nagsulat siya sa iyang makaubanang obispo. Unsa man kining nanghitabo nga adun na may mga obispo nag-intervene sa mga kalihukan sa lokal nga simbahan. Dito sa Bukidnon, usa ka babae nga obispo himong failure ang eleksyon ug siya na ang active conference minister at the same time obispo. Duha na iyang sweldo pagka-obispo o pagka-CM. Maupod unta ang may tabo dito sa Cebu Conference Incorporated nga diin ang usa gihapon ka babae nga obispo gideklarar niya ang failure of election. Apan may barog ang mga delegado, di mahimo nga ikaw lang usa ang mo deklarar. Dili dapat mo intervene ang obispo sa kalihukan nga demokrasya. Kay kanang imong gihimo dili na kana demokrasya. Diktatorya na. Ug unsa man ang hitabo dinhi sa atong simbahan, Enero 29 sa usa ka special congregational meeting, wala sa agenda nga mag-eleksyon. Apan pinaagi sa pagtugot sa obispo, sa conference minister o pipila ka mga pastor sa konferensya sa Agusan District Conference, gihimo nila ang special election o ilang gi-take over ang konseho sa Butuan, pagsupak sa atong konstitusyon, pag-abusar sa ilang otoridad. Apan si Bishop Constante Claro, usa ka buutan nga obispo. Gani misaad siya nga siya mo install sa mga magbubuhat nga gidid-an sa uban nga install kay supak lagi sa ilang mga tulumanon. Apan na atlan lang nga siya nasakit og busa wa siya makaanhi. Salamat kay Sir Reverend Prudencio Plaza Jr. Wa gihapon niya imakuli ang iyang nabatunan nga otoridad o pagsangkap nga gihatag sa Dios kaniya. Mianhi siya aron sa pag-instalar
aron ang mga magbubuhat makapangsyon sa ilang mga gibuhaton ingon nga magbubuhat sa parasan sa Dios. Og agig pagtapos niini nga mensahe, mamahimo unta kitang malahutayon nga tinun-an ni Hesukristo ug mubarog kita nga lig-on bisan pa man taliwala sa malinglahon nga panahon karon. Diin daghan kaayo ang mga daotang binhi nga mao ang mga tawo nga walay kahadlok sa Dios. Dili unta kita magpadaog sa mga taong walay pagtuo sa maayong balita, dili mga evangelikal mahitungod sa gingharian sa Dios. Ingon nga makibisog kita ug mosulti kita sa kamatuoran, magmasaligon kita nga tinuod gayud ang saad sa Dios, nga dili gayud kita niya pasagdan ug dili kita niya biyaan. Ang Dios mga padayon sa pagpanalangin sa atong pagsabot sa mensahe ning kabuntagon. Amen. Know that God blesses us abundantly so that we may bless others in return. So let us give cheerfully and generously, trusting that our gifts will be used to further God's kingdom and bring about positive change in the lives of those who are hurting and lacking. When we give, we participate in God's work of love and compassion in the world. Our offerings help to support those who need and expand the reach of ministry, spreading the message of hope and redemption to all corners of the earth. Let us give our offerings to God. In His time, in His time, He makes all things beautiful. In His time, Lord, please show me every day as You're teaching me Your way, that You do just what You say in Your time. In Your time. In Your time. You make all things beautiful in Your time. Lord, my life to You I bring. May its song I have to sing be to You a lovely thing in Your time. Lord, please show me every day as You're teaching me Your way, that You do just what You say in Your time. In Your time. In Your time.
all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May its song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Be to you a lovely thing in your time. Dawata o among Dios kining tipik sa salapi nga among itugyan alang sa buluhaton sa misyon ini nga iglesia. Lakip sa among pagtugyan Ginoo ang among mga kinabuhi nga mahimo gayod unta kini nga ma-empowered aron magamit diha sa mga maayong buhat sumala sa imong gitudlo kanamo. Mo'y among kalipay o among Dios nga labi pa kami nga magmatinud-anon diha sa among pagtubag sa imong pagtawag kanamo ingon nga kami imong giila nga imong mga anak o kabahin sa gingharian nga imong gimugna dinhi sa yuta. Kini may among pagpasalamat o pagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Alang sa atong closing hymn, atong awiton ang I Would Be True. I would be true, for there are those who trust me. I would be pure, for there are those who I would be strong, for there is much to suffer. I would be brave, for there is much to gain. I would be friend of all the Buddha friendless. I would be giving and forget the greed. I would be humble, for I know my ways. I would look up and love and love and live. I would look up and love and love and live. I would be prayerful through each busy moment. I would be constantly in sacrifice. I would be turned to sins that can be Salamat o among Dios sa imong paghanay sa mga panghitabo ug sa imong pag-uban niining imong katawhan sa among pagdaig, pag-awit, pag-ampo bisan pa sa imong pagpadayag sa imong pulong. Ginoo,
magapangandam usab kami sa moabot nga bulan sa Hulyo. Din among sa ulugon ang pagpabalik sa midweek service. Amo kining himuon Ginoo nga magapasidungog kanimo ug maga-empower sa imong katawhan, magahatag og paglaom kalinaw. Amo usab sa ulugon pag-abli sa Domingo ang pagsaulog sa sakramento sa balaang panihapon, pagpahinumdom kanamo nga ikaw mianhi sa kalibutan, nagatugyan sa imong kinabuhi aron kami makabaton sa kinabuhing dayon. Og padayon kami Ginoo nagaampo nga bisan matapos kining among pagsimba karon, magapadayon kami sa pagdaig o paghimaya kanimo pinaagi sa maayong binuhatan diin man kami dadon sa among mga kinabuhi sa pagpangalagad ug maay among kalipay o among Dios nga sa kanunay ikaw ang magamando kanamo. Ini may among pagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga magapadayon sa pagpanalangin. Ang gugma o grasya sa langitnong Amahan, ang kalinaw o kalingkawasan gikan sa iyang bugtong anak, ang paggahom, pagdumala, pagsangkap, paghatag sa kaalam, paghupay, o pagsangkap sa tanang panginhanglan sa balaang espiritu. Inyong sination karon og hangtod sa walay kahangturan. Amen og amen. Amen.